What's up? Welcome back to our channel, Kandaway Viners. So kung bago pa ka pa lang sa ating YouTube channel, paki-click na lang ang subscribe o ang i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest video na mong i-upload. So karon is time to shout out. Shout out din nako si Marigin Tablong Duran, Beltran, Inday Sipat ug Hasmen Pausterelia, Iba May Paunilian, ni Takoy, ni Junari, ni Saira Saeng, ni Roxanne, ni Jinjin Elias Duyog, ni Christian May Benjola, Almera Dinolan, Jiden Baltaria Aspacio, ni Ma'am Marites, ni Mona Misames, ni Jeffrey Limges, ni Rosemary Paila, ni Joy, ni Ma'am Laila diha, mayong adlaw, ni Juniper Torres, ni Elton John Bacane, og ni Gary Velando, og ni Jumel Cunisos Sumanoy, og ni Kuya Ruben. Yo, thank you. Shoutout po sa among solid supporter si Pastor Giovanni Tambahoyot og ni Ate Charilo Tambahoyot. Shoutout. Shoutout sa ni JL Kohay o sa akong mama o sa LWC Church. Shout out sa akong mga silingan o sa tanang kalibutan, yo. Shout out sa mga taga Hypermart, sa mga supporter namo sa Hypermart, keep supporting sa tanang taga Kandaway nga nang suporta namo, please suporta mo sige og ni Marie Chris Rosal. Shout out ninyo diha tanan. Unsay syagit sa Kandaway Viners. Yes, man! Woo! No, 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 no. Wala si Berta. Wala si Berta nangalay bagong liko. Wala. Oh, limi ang Berta bay kasi saya pagod bay. Kani. Kani ang Berta bay. Mang Berta. Siyang Berta bay. Ini kay plaster jud kayo diri. Aso di ko makita nang lakad ko ang Berta bay laka. Pugpibiyaw kasi sayo pagod bay. Hati na. Iya. Kena kena Berta, saya Berta. Kena sayaw. Eh. Wala akong ulag ani ron kena Berta, kena. Kena Berta. Kena sayaw. Kena. Kena kena. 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 Kena Berta sayaw good. Kena. Kena. Yes, kena kena Berta. Kena kena. Lami ang Berta ay. Kena. Kena sayaw Berta sayaw. Kena kena. Sus. Oh, Berta. A few moments later. Alay, mura mag na nang ligli na ako, oy. Mura jud na adjud. Mura laki man na. Ako kuno atuon bi. Katilaw jud ni ron, bi. Ako ukuyon bi. Padulong mas Berta diri bay. Di po nakasakitan ko ng Berta. Tago ako kibasik dili laan yung duol ani. Tago ako. Mura jud na nang lili na ako bi. Akong sabyagan ni. Akong duulon. Akong ukyon. Ilang murag kabantay ko sa Berta na ako day. Kabantay jud, nakabantay jud da. Kabantay. Animal ka! Bastos ka! Ayaw ka! Sabyagan di kag tubig! Bastos! Sorry te, sorry te. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Sorry te. Karmahan man ko sa akong panglilila. Munang kamo guys, ay din mo sig panglilig bayi. Kay makarma ra mo. Ayun lang din mo panglili. Maot pag nawong inyong gilili. Masabligan pa mo. Di na ka.